Pachi. Welcome to Bibi Pachi channel. Oh, birthday ka na ni Ace. So, how old are you, Ace? How old are you? How old are you? Oh, very good. Okay, birthday ka ni Ace karon. Si Ace, mag-pray sa ta. Si Teacher Ninong Noel ang mag-pray. So God, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat kay sa gihatag ni mga adlaw karon. Ginaampo na ako na si Ace, mudako na malusog, bright ug malipay nga bata, layo sa sakit ug naay promising na future ug unta ilapay na ako na ma-achieve niya iyang mga dreams ug maging forever kind and happy siya nga bata. Salamat kay Lord, nagihatag niyo si Samua, ayaw siya pabaygi Lord, o continue to bless him and the people that he loves, the people that loves him and cares for him. Amen. Amen. Blow. Oh, so, blow na, blow. Blow, blow is... Blow siya, kaginay lang. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, yes. Picture dito, picture. Oh, sige, blow. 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 Kusog, kusog. Lakas. Sige, more! Tingnan ko siya nga. Para sa bayan. Kasi bumus ha. Oh, sige. Sige. Nagtuwa ang laway. Oh, Chloe, ito. Blow, appeal. Stop, blow. Hello, bro, ikaw. Ay, Ang laway mo nakahulog. sige na ako. Ang gulo na lang. Sige, doon. Ready? Go! Blow! Yay! Oh, mga ninong o ninang. Para sa mga ninong o ninang, pasensya na ang ubang ninang o ninong na sa layo-layo. Happy family na tanin tayo. Kay Jack, tingin kay Jack. Kay kabalo na kakaroon, video COVID. So, ang mga ninang ato sa layo, pasensya na, basin sa sunod ng mga birthday ni Ace, naa natatanan. So, ang nara sa doon, mo nang to ang naadre. Yoho! Guys, kanta na naman. Happy birthday to you. Artista! Artista! Eh, bakit na yun? Ace, what's letter is this? Ace. Ace, ano ito Ace? Nakasan mo? Best ka good good. H. Anong letter ito Ulit. Ace? Ano Anong to? letter Ano ito? to? Ano ito? Ano yan? Ano to? Oh, hindi na marunong. Oh, hindi na marunong. Ito na lang siguro. Ano ito Ace? Ano to? Ano ito? Sa! Pagkatapos, ano ito is? Ano ito is? D! Ano ito? H. Ito. T. Ano ito? Ano yun? Ano yun? What letter is that? T, Papa. T din daw. Managita. Ay, na si Ace. Kapoy. Hello mga kapachi! Kami mag-open na may karon sa mga gift. Ang unahon na itong open kani. Oh, Gika ni Tini, Auntie Marlene. Oh, open. Open. Oh, open. Tulungan ko si Ace para madali. Yay! Wow! Wow! Wow!
Kani Ace, Ay! oh. Grabe! Wow, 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 wow! Open, open. Open na, open, open na. Open, hoy. Ayos. Hala. Hoy. Ace. Oh, open. Yeah! Ala, no, what's this? Wow! Wow, car! Wow! Wow, what's that? Wow! Wow, Isa, tingnan mo. Wow! Oh, wow, tignan mo. Ako man ang open. Ano ito? I am excited. Yay! Si Mama na isa. Okay, thank you sa mga donors. Thank you sa Nina. Kinsa ka nini? Kay Ninang? Tintin. Tintin, okay. Tito J-Boy. Ninong? Ninong na is G-Boy? Ninong G-Boy. Yay! Wow! Wow! Sunod, kani! Isa may regalo. Ninong LA. Kay Papa o kay Mama. Yay! Kay Papa o kay Mama isa o. Yes? Yes. Wow, what's that? Oh, what's Wow! that? Wow! Yes, ano ito isa? Oh, Ace, oh. Isa? May maliit isa? Wow! Very educational to. Ano ni Batire? Ano ni? Ha? Teacher, yun ang naghatag ano. Educational ka ayo. Is, hala is, sumipo na naman is. Gikan sa Gika ni Ninong. kay Nina. Team City High. Awo. Gika ni Ninong, huwag ni Ninang. Yes. Oh, Ninong Noel, huwag ni Ninang. Ninang Noel, Ninang Julia. Oh, dili na is, oh, open is. Abi ka. Actually, bata, sunod na. Wow! Open is, open. Wow! Wow! Uy, pag-clap mo kay mag-clap na siya. Yay! Wow! Yay! To be demonstrated by Teacher Joya daw. Yes! Yay! Kasya si Joy, anak Jay. Ipakita, parang bigla sa bata ba? Gitry ba anak nimo? Sige na ba? Lagi. Gitry na niya. Dili, gitry na niya sa That's ano. organic. Proven and tested gani na. Pakita sa iya Biki para musuon siya. Sakay tayo. Wow, wow. Dili ikaw lang sa ipakita sa iya hagdan sa nimo. Ace, oh, come here. Oh, sige. Nasa Awa, awa na lang. Oh, let's get it. Awa is. Wow! Yay! Ipakita manubela gyud sa unsa nimo. Ay, kinakuha ko. Go Mi. Wow. Sarap pa dabi, sarap pa dabi. Wow. Ikaw na, ikaw na. Sit down, sit down. Sit down. Oh, sige kayong dalawa, Ninang. Yay! Yakit, dito ka pa. Anak. Sige, dapat lang. Oh, hello mga kapatid. Human ang among birthday ni Ace. Yay! Hantod. Abangan ang birthday ni Chloe. Yay! Habang naghimo ako cake ni Ace kay birthday karon, tarawa sa itsura sa birthday celebrant. No? Enjoy kayo siya. Gusto niya na siya mahimo. Muna mo cake katachi. Wala pa natapos. Kay samukan kay ning bata ba? Samukan kayo. Lagi mo pag may chiplan. Wala pa natapos. Unya ay sila gusto niya kapag mga kapachi nga siya ang maghimo. Sige lang unya pa kapachi sa sunod na mga videos. Amon ipakita ang birthday ni Ace ug mahuman na gyud ang among cake. Bye-bye! Kung wala po ka subscribe mga kapatsi, subscribe ng kapatsi. Tapos i-click ang button para sa notification para magkita-kita naman ta per day. Bye-bye!